kumo na nato nga knowledge nga karong panahona or for the past mga 10 years sa tibuok kalibutan ning saka gyud ang kining kaso sa stress o depression apil pang suicide, no? Kibaw mo ana? Mauna siya ngano man tungod kay daghang mga tawo nga gibug-atan kaayos ilang gibati nga murag wa nay paglaom ang kinabuhi ug unsa may rason kay kun duna na gud sila'y bation nga murag kabug-at ang una dayong solusyon gimmick kuyog barkada mag-unwind ta. Unwind kuno ba? Unsa man ang unwind? Awa mo kasabot sa da unwind. Ay kapoy mag-unwind ta labi na ini ka weekend unwind sa ata. Kanang murabag na nagliko-liko na imong daan tuliron, kusayon. Sige. Na sa tay word nga rewind. Nasa'y intertwined. Sa ngay-sangay na sila. Rewind. Unwind. Unya, ang kuyog nila, barkada, inom, sugal, kasino, kung arang-arang o kwarta, outing-outing, camping-camping, hiking-hiking, mo na ila, unwind. Ang uban, palit og tambal, mga antidepressant, pakonsultas doktor, niya man tagaan dayog maintenance para makatug. Ang uban sad sige tan-aw anang mga salida na tanaw ana salida o games, mag-games, ang uban magmadyong, buntagay madyong, tari manok, hantak, tungit, aron malingaw. Pero minus kaayo ang moingon kung gikapoy nako, nahasol nako, gibugatan nako, muduol ko sa Ginoo. Magrosaryo ko, musimba ko, mangumpisal ko, muapil ko mga organisasyon sa simbahan, mualagad ko simbahan. Di kayo na daghan. Hayman roy mas dindot nga makapawagtang og stress. Ang pagduol sa Ginoo o ang pagduol sa barkada. Nice, istoryahe. Giling nga imong tupad, wa na ka na stress. Na ba, imong tupad ba, wa ka na stress anang imong naong. Oy, naiuban, inig ka stress sa naong, adto manon mo duol sa parlor, punan hinoon, kaning imong buhok, kolore, kaning imong pilok, sumpay, kaning imong kilay, kiskisi, human i-maintain dayon. Pagkadakuan na nagbayranan, additional budget na sa dastang kapuya, Duol sa Ginoo mo, naningos Kristo sa itong Ebanghelyo karon, umari kamo kanako, kamong tanan, nga gikapuyan, o gibugatan, o papahulayon ko kamo. Tang ninduta ng saara. Muna'y formula ni Kristo, come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest. Muna siya. Pero anong naamay mga madring maghikog, naapagipari maghikog, naasay gasigig alagad sa Kristan, maghikog. Nganuan? Dili maning pagduol ni Kristo kaning pagsimba, dili man na mao ang iyang gipasabot, dili ra man ang pagduol niyang magsikag basa anang Bible, dili na mao ang pagduol sa Ginoo, mao ang pag-ila nga Lord, wa ko'y mahimo kung wa ka. Ikaw ang nagbuhat sa tanan. Matud pa sa atong unang pagbasa, asa man nimo ikumparar ang Ginoo? Tanawa ang kawadangan, kinsay naghimos kabituunan, kinsay nag-arrange anak nila, kinsay nag-arrange ani mga bungtod, kinsay nagpatubo anang kahoy, kanang naghimo anang mga sapa, kanang dagat. Tanawa, ug nganong na-maintain man wa man sila magka-gubot, kinsay nag-maintain anak nila. Tanawa, ang Ginoo'y nagbuhat anak tanan.
Abisa mo tan-aw lang ka sa amin nganong imong buhok na pamanas imong kinsa bay gamintin nga motapot gina di na mahog. Kinsa bay nagmintin anang imong kilay nga di gina moabot diri di sa namutubog mayong imong pilok nga motabon sa imong mata di na hinong kakakita. Kinsa man jud gamintin ana? Hasta gani nang balhibos atong ilo nga di gyud manggawa sa muraon niya ka diha. Dakit no. Ay no, na may uban ila pag ginangkuhaon na ako never man kong nagkuhag balhibo sa akong ilong siguro kay di man kay siya motubo. Kabantay mo? Naagid siya design ba? Kinsa kay ga-design niya? Ang kusog ra sang motubo kani man sang buhok sa tungo nga pwede nimong kurtihan aron maangayan imong ulo pero iyang sa nang patubuon. Pero mga balhibong uban nimo di sa motubog patuyang way. Kinsa may ga kuan ana? Ga control ana? Sa ato pa lang bang nabuhi ba? Ngano man ang inigkatog nimo wa naman kay panimuot nganong maginhawa pa man ka? Kisa kay ga buot ana no? Kay kalay ga buot nga mo ginhawa ka kay moingon man ta aron di ka mamatay ay kalimot og ginhawa. Unya inigkatog. Pasabot ay nagkatog. Ay nagkatog. Kay inigkatog nimo malimot naman kag kinahanglan pa ba ka mo ginhawa? Mga igsoon, sa unang pagbasa, giklaro gid na, no? Na ayaw gyud pag-ingon nga ang Ginoo wa kay baos imong kahimtang. Kay ang Ginoo is all-knowing. Nahibaw siya sa tanan. Matod pag-is Ginoo, kanang nas imong kasing-kasing, wa pa nimo gisulti, hibawaan na nako. Muna kamo mga asawa, ay nalam mo pagsigi gukod-gukod sa inyong bana, nahibaw-an na sa Ginoo. Mas may pag-adto ka mo dool sa Ginoo, nya makikistorya kaniya. Okay, maritis biya sa nang Ginoo. Ang Ginoo ba? Dool aragon, Lord, nganong panagsan wala ni uli akong bana, nganong late man ni siya kanunay, nganong maingon man siyang daghan silang overtime. Nya gaduda nako kay di na kay siya tighikap nako. Sa una dahil na siya dakos, dahil na siya kiss. Karon Lord, murag sa usa ka semana may lagnay kausa. Nga makagako siya nako ngano man Lord ayaw dool dito sa silingan kay kadto ka dool sa silingan katong tinuod yung marites na mabugatan ka dool sa Ginoo Lord ngano man ningon din Ginoo ang imagine na lang kung pila na inyong edad so sa pagkakaron bati na jud kag naong tanawa sa samin, anawang ka. Hala Lord, no, nangunot naman day ko, yat-yat naman day akong bukton, ngari akong paan, sa kana. Nya tuwa may daghang hugot dito. Sinaw pa kay mga naong, ayaw pagdahom. Ana siya, unya Lord, sala man na, isa mao lagi. Sala lagi na. Yang sa man ang imong bana nagpadaman sa sala. Unya Lord, unsa may akong buhaton? Antusa. Take up your cross for better or for worse in sickness and in health. Masa pa nang usa? For richer or for poorer. Kay poorer naman ka karon kay imong bana di naman muhatag si ang sweldo. Kay iya namang ibahin dito sa pikas. Di na poorer na ka. Ingon ka. Mao ba Lord? Tanawa, inig-ingon nimo, yes Lord, ako nang buhaton. Gaagas ang imong luha. Pero ang imong kasing-kasing, gaan. That's why lang. That's why ba? Magsigig agas imong luha hasta imong sipon, pero imong kasing-kasing, gaan. Mauna ang rest nga gikas Ginoo. Bisag ka mong mga bana, nagtuumog ang mga bana ray, mga bit kusog, sus, ang mga asawa karon sa tinud-anay lang. Dili ra ba mga batan-on ra mo inangabit, hasta na mga kuyos na ambot nganos ka makapangabit magisam sa mudaginot ana nila pero naay mga bana tiguwang na maghilak kay ngiyang asawa nakuha ba sa kani malisuin is utok nini ang banahan na sa mga bana kanang masakit ang utok nga hasta anak nilang laki makigistorya sa ilang asawa masuko nayabag naman yung banahan nay anak na kamagwangan siya laki unya nag-istorya sa siyang mama siyempre mo paraig man ginang anak bisan og nanang dako na unsa man iyang papa niibot masundang kay tigbason kuno siya kay ngano kuno gakos-gakos ang iyang asawa yabag naman tumba na amahan na hinoon iyang anak din naman mugakos sa iyang nay mga akato masakit to na sa tug-utok
Pero daghang mga asawa karon oy nga nangabit na sad. Tinud-anay lang. Kaapil yan niyo sa yan. Og mo kumpiyansa yun, no? Makaapil eh. Kamusad ba? Ang artist yung kayo mustanan. Mauna nga duol sa Ginoo. Duol sa Ginoo. Ako ubay-ubay na jud ko gitambagan sukad ko na pari ko karon 21 years naman ko. Wa pa gani ko na pari, murag family counseling naman gyud. Kasagaran mo duol nako asawa man gyud. Pero wa pa ko na biktima ha, pero kasagaran gyud asawa gyud mo duol. Ang ako yung tambag duol sa Ginoo. Nya unsa man nato pag duol sa Ginoo? Matud pa ni Kristo, you cannot come to me unless. Mo na ni ang formula ha. No one can come to me unless sa may unang requirement, deny yourself, take up your cross, and follow me. Mao na ang basic formula. Yes, naingon siya, come to me, I will give you rest. Pero doon ay sumpay sa lain sang bahin. You cannot come to me unless you deny yourself, you take up your cross, and follow me. Na ni-share na ko nga usa ka asawa, dugay-dugay na ni siyang ni-share, kay nabuwag siya sa iyang unang bana, na kinasal gid sila, niya naka-file siya annulment sa civil, o nakakita siya bag-ong bana, gikasal sila sibili. Ang kabuang sa iyang unang bana, gipalabuan pa sa iyang ikaduhang bana. Nya kay mura naman siya mauwaw nga makigbuwag na sad, iyang giagwanta. Hangtod nakakita siya nako sa social media, og nakadungog siya sa akong wali nga niingon ko, si Billy married ra gani mo, naglunang pa mo sa sala. Ay pagtuo nga malangit ka kung si Billy married lang mo, kinahanglan gyud church marriage. Purti niya ko nung pagkagilty ha, o gasigi na siya paminaw nako, usahay sad maglagot siya nako. Iya sa kong lalison, unsay labot nako, galalis-lalis siya nako nga tuwa man siya sa iyang cellphone nagtanaw. Hangtod nga nag-anam na gyud grabe ang gibuhat siyang bana, daghan na kayong kaawawan siya. Unya nakadungog naman sa siya nako nga nagwali kuno ko niingon ko, buwagi og di gyud kapakaslan sa simbahan, buwagi. Ay so pagbuwag ani nga mao man ni gasuporta nako, igo ra man kong gaatiman sa among anak. Unya siya may nagtrabaho tanan. Unsaon ako pagbuwag? Patay mi. Hangtod yun nga ni-text siya nako, iyang gisaysay, ka na bang ingong kapader, buwagi. Unsa maasa man ko, unsa mo yan ko ipakaos akong anak. Nako, suway lang. Hawa, di ba mamatay ra gyud mong duha sa imong anak? Kung di mo mangaon. Pero pakanon di mo sa Ginoo. Unsa man kuno nga, sige siyang text-text, ito aman siya sa abroad, na nakamit siya diha sa mga, di ba naman na group chat, nakamit siya mga Filipino communities nga naa sa group chat. O pamember siya dito, anto nagtiksanay na sila, o mag-inofiray sila ilang mga produkto. Ano bang mga loto-loto, mga sinina-sinina, ana-ana. Siya, naraman siya sa balay, sa siya kibaw, loto-loto, naka-idea siya, magluto ka kuno, taas-taas man yung kong time, di man siya pa kayo ka mong muluto, tanaw siya YouTube, tanaw siya mga saan pagluto, ano yung mga hangtod pagsugod niya luto, gi-offer niya sa Filipino community, nangayo sa sila, o naka-deliver na siya, nauyunan man, o nisikat man ang iyang luto-luto. Nakasugod na siya palit og slots, o hangtod yun nga ning mura na gyud og nanagid siya gamay gyud ba nga stability financial ba nga wa na siya magsalig siyang bana. Hangtod yun nga
Ni grabe naman gyud ang gibuhat siyang bana nga murag ikamatay naman niya ningon siya dawaton ko na ning challenge ni Father Siano, buwagan ko niya akong bana. Nakigbuwag gid siya. Pay nung kabot 1 year, abot di ba ka na mag-uli, no? Matod pa niya, Father, maghilak yug ko. I-share siya ba, maghilak yug ko, pero gaan ang ako rong gibati. Gaan nga nakadesisyon na gyud ko nga kung dili ko pakaslan sa simbahan aning akong bana, din agyog ko makigtipo niyag balik. Pero giya kong pakaslan simbahan, basin pa. Pero sa iya sang batasang gipakita nako, murag wa na sad koy desisyon nga pakaslan panako siya sa simbahan. Nya gaan kuno iyang gibati. Nya ang pinakanindot, few months ago, dili lang luto-luto na ang iyang kwan, na-employed na siya dito sa gawas. Di ba? Nindot, nako ka na. Pangita na sa nyaglaing bana. Pangita na sa. Sa di na, Pader. I feel very, very happy nga nagsunod na ko sa Ginoo. Lahi gyud di ay kung ang Ginoo'y sundon, maghilak ta, pero gaan ang atong kasing-kasing. Siya nag-share na ko, ako lang sa nanggi share ninyo. Ako mo sa nanggi bate. Nang tuod ay mo sayon kay kinabuhis pare. Ilis mo ta. Kamoy baligyag slat dire. Kamoy atiman aning tanang mga proyekto. Atong giatiman gikan aning niasod simbahan, gawa sa simbahan hangtod sa mga parokyano. Yani pang bayronon nga utang sa previous na tong project. Di sa yun pero tungod kay nisalig ko sa Ginoo, nisalig ko ninyo nga akong mga online parishioners o mga territorial parishioners dinhis Compostela karon. Nga ako sa mga San Vicente parishioners sa una, karon nahimo na sang online parishioners. Nisalig ko ninyo, nisalig ko sa Ginoo, nisalig ta sa Ginoo. Mahimo gyud ni siyang gaan. Tanawa nga to mga government officials nga nagsalig silang kaugalingon, siging kunayb anang systemic corruption nga sila ragi nagsabot-sabot unsaon pagkuha ning mga billions, mga millions, mga trillions. Tanawa, gubot kay sila. Nya hasta kita nabugatan. Manuol pa lang na sila Ginoo. Di ba? Sulbad. Mugaan ang atong kinabuhi. Mo nagnamoy kaila dihang kurakot kayo. Namoy kailang nangurakot, inaduol sa Ginoo. Ay pagsigduol anang imo dihang kinsa na dihang naa sa gahom ay salig ana kay na sangko gyud kas hikog ana ba kadaghang gahikog nato mga government officials tungod kay di na nila makaya, di ba? Wadi ay napa ug napay umaabot napay daghan maghikog ana nila. Kaya nga naman, gubot kay imong utok, bisag tabunan pa kag millions, trillions diha. Igtanaw ni mo, tagpila na ka, linyang malita sa kwarta nga imong dawat. Bugat lang yapon ang imong kasing-kasing. Bisag gasakay kas imong eroplano nga kinawat sa na nimo ang gipalit nimo ana. Bugat. Sige kang sakay-sakay, ano mo mga yat-yat diha, kay maggimik-gimik mo kaon pa diri, sugal pa diri, suyo pa diri. Bugat ang imong gibati. Sangko yung kaspag hikog or depression. Mao gina og ang pinakabugat kay wa gyud kay Dios nung kalinaw. Kana bang ang kalag na nimo maoy gisakit ba? O kila nagbugat imong abaga, hoy-hoy kag abaga, kana gyud mo hoy-hoy imong kalag, kana bang gitawag og psycho-emotional, psycho-spiritual burdens. Perting lisura na di ka kasabot sa imong kaugalingon. Gilingya imong tupad. Ing na di ka mahadlok mamatay. Ing na kano na di ka mahadlok mamatay. Moingon ganing simbak ko kana peligro pa na. Pero ma-relax na gani, okay ra gyud kayo. Kana. Sato pa ang iyang spiritual life ligon relax. Sige, kantong relax na, manindog ta. Ang di pa relax, panuol mo sa Ginoo.